The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 6:19. Know ye not that your body is the temple of the Holy Spirit? Ephesians 5:16. Redeeming the time because the days are evil. Amos 8:11. There will be famine and thirst of the word of God. Galatians 5:16. This I say then, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. Matthew 6:19-21. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. For where your treasure is, there your heart will be also. James 1:12. Blessed is the one who perseveres under trial, because having stood the test, that person will receive the crown of life that the Lord has promised to those who love him. Luke 11:28. But he said, Ye rather blessed are they that hear the word of God and keep it. Luke 12:10. And whosoever shall speak a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But unto him that blasphemeth against the Holy Spirit, it shall not be forgiven. Before we start our Bible study today, ikinahanglan ng atong pagsusi sa masnandan, pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag, kung nanabak kita mga sala, kaya kung kinidili na ito isugid, nga ito atubangan sa Dios, then mahimo lamang kining babag sa atong pagkabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa. Atong gamiton karon ng 1 John 1:9, nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa karon, let us have a silent prayer agi og pag tasal sa atong tagsa-tagsa kakalag. Have an evaluation and atong susihon aron kini mao mga sala nga naaman ug galing atong isugid ngadto sa tubangan sa Dios. Busa, let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamon ning dapita sa makaunsa pa aron kami makapadayon sa among spiritual momentum pagtuon sa imong walaang pulong. Bani kami pinagis pagtudlo kanamos balang Espiritu Santo nga maoray bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers og welcome kaninyong tanan, mga subscribers, mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome once again ng atong pagpadayon sa
tuon sa pulong sa Dios. Una sa tanan, ang atong uluhan sa atong tunanan, still, mauragi hapon ang the Doctrine of Soteriology. Soteriology is from the Greek root word nga soteria, which means salvation. So kini kay Doctrine of Soteriology man, doktrina kini pagtulunan bahin sa kaluwasan. Una sa tanan, ang pulong sa Dios nagpahinumdum kanatong mga magtutuo nga kini lamang ang paagi nga atong mailhan ang Dios kinsa og unsa siya, who and what God is, and aron masuod kita sa atong relasyon ngadto kang Ginoong Jesucristo. So therefore, we have to continue in our spiritual momentum every day. Mao na nga maghisgot kita sa plano sa Dios kanunay. Mao gina itong tutukan kay ang bahin gani galuwasan kini nagsumikad kini nalangkob man kini sa plano sa Dios. O gatong ginganlan na sin English of the protocol plan of God. Now, habi nimo, ang kinaiya, ang disenyo, ang function sa pagkamatarong sa soteriological transpansive plan of God, ato ningan lang karon og transpansive plan of God, ug sa iyang relasyon ngadto sa iyang Dios non nga kinaiya, nagaliho kini sa usa lamang kapagi, usa ra gyud kapagi, just in one way only. Og timan that God has provided salvation for the human race in only one way. Ginisinyo sa Dios ang plano sa kaluwasan aron kini to function in one way and in one way only. And that's it. So manas in English nagaingon, let that sink in your mind. Isil-sil na gyud kana. Usara kapagi ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios kanato. Dili sa mga maing buhat, dili sa pagpamimbrog simbahan, dili ang isa sa imong mga kamot, o sa bisag unsa na lang ang ilang mga paagi nga tinawhanon. Remember the principle that human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. So kini kay solution man gidisenyo man sa Dios, then wala kuwang, hingpit, kumplito na kini. Ug usara gyud kapagi. Dili nimo na madugangan, makuhaan, o kanang makansilar, dili na. Kay ang bahin na gani o kanang pagbuhat og mga mayo nga mao imong gituan nga mo'y makapahilangit nimo, good works do not produce salvation. Di man na? Salvation produces good works. Mao na'y prinsipyo gyud niya na. And in fact, naman na si Piso 2:8-9, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Namo na nga, ang pagtuo ra gyud ang gikinahanglan. You see, nainumdum ka ba sa unsay gisulti sa kanang faith diya sa Hebrews 11:1, unsay gisulti? Faith is the substance of things hoped for, and the evidence of things not seen. Unya, diha gani sundan dayon sa Hebrewanon 11:6 nga nagingon, without faith it is impossible to please God. So, di man nga ang pagtuo lamang, mao ra gyud. Pagtuo lamang kang Kristo lamang, mao kanay bugtong paagi, disenyo nga hingpit, gidisenyo kini sa Dios, gitanyag kini sa Dios kanatong tanan nga mga katawhan. Faith comes from God. Di man na? Ang pagtuo nagagikan sa Dios. O what we can only believe, mao kadto mga butang
nga atong nahibawan gikan sa pulong sa Dios. Apan mao lagi na. Ang Roma 10:17 tiwan nito. Nga ang pagtuo mag-aabot kanimo pinagi sa imong pagdungog o pagdungog sa pulong sa Dios. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. I hope kanang maong bersikulo na silsil na gyud diha sa imong alimpatakan, diha sa imong kalag. And besides, ang pagtuo is what we need to use, to believe. Natural. See? Ang pagtuo mo atong gikinahanglan aron kita makatuo. And when it comes to salvation, ang pagtuo nga atong gikinahanglan mora ang pagtuo ra, dili ang mga maayong binuhatan lagi. Kay Episodio 8:9 timan ni nagyuto. So mao na nga ang tanang mga tawo nga mahimugso nining kalibutan na. All people born in this world are automatically declared unsa? Physically alive but spiritually dead. So, ang spiritual death nga nagkahulugan ka na og hingpit nga pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. Kaya mo man ang formula nga atong isunod. AOS plus O is n equals spiritual death. So, however, God through His grace nagaplano sa hingpit yun nga paagi ni tawag kinig protocol plan of God to solve the problem of man's condition, ang iyang kahimtang of being spiritually dead. God's protocol plan is called grace. Grasya. Huwag na iba naman kagonsibot pasamot sa grasya. Ato kining gi-define kiniyas, akong gikutlo ang pag-define sa akong higala nga pastor. Unsa? God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, and extended for all eternity. That is grace. Tungod kay ang gugma sa Dios alang sa tao, iyang gipadagan niyang iyang bugtong anak nga si Jesucristo niining labias kagamay planeta aron mamatay to redeem nato paglukat sa atong utang sa sala. You see? Tungod sa kugma sa Dios. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. I hope wala po na nimo makalimti. Now, John 3:16, di man din na gina. Og diha sa 1 John 3:16 also says, 1 John 3:16, kay itong ganiha, Juan 3:16 man. Karon, 1 Juan 3:16, nagaingon usab, we know love by this, that He, the Lord Jesus Christ, laid down His life for us. Namely, that God was in Christ, reconciling the world to Himself, not counting their trespasses against them. 2 Corinthians 5:19. Kini na kahulugan nga man's trespasses has been blotted out. Gipapas na, gikansilar na. Yes, it's blotted out. But do not think that blotting out all our trespasses is automatic. Dili. Di man yun na. Bantay yun. Dili automatic. In fact, mao ni giingon sa this is what we have to face atong atubangon nga, and kinahanglan gani atong pildihon kini. We have possibly defeated. We are facing this particular problem on a moment by moment basis. Matagutlo. Ug may hinungdan nga nanginahanglan kita, we have to follow the mandate of 2 Peter 3:18, to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ, so we can
eventually be victorious against this very problem in our Christian way of life. Suliran man yun sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Now what we're talking about here, mo ni ang suliran sa sala. Okay? Sinning after we got saved. Kaya na may gingon og post-salvation sinning. Post-salvation, human ta maluwas, magkasala pa mong kita, kaya naman tayo kinaiyang magkasasala. So sinning after we get saved is one of our problems. Kini karon atong giatubang. Niining atong katuigan, niining atong panahon sa simbahan. So how do we solve it? Unsaman? Mo bitaw ni nagtuon tas pulong sa Dios kay naa diha mga kasulbaran. Hingpit nga kasulbaran gitanyag o tagana sa Dios kanato aron sa ingon niya na magmadinaugon kita batok din mga espirituanong kaway. So how do we solve it? Or how do we suppress or defeat it? Unsaon? Tubag, pinagi sa adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios by daily intake of the Word of God. Nga itong itawag og spiritual momentum. Kung hindi pa naman kung sabot sa momentum. Momentum ang pagbuylo. You see? At bitaw nang ihatag ang ihimplo nga ikaw nga makamaom maniho og sakyanan. Kung saan man mo pagsaka, panlitan ka, maniho ka, you are driving, unya ang daan nga imong agian, patungas, pataas, na saan man mo pag kanang kabot dito ibabaw sa musutoy ka dito. Kung saan man mo. Ano gitawag na itong momentum? Buylo. You see? Asa man ka mo buylo? Dili pa sa ubos. Sa di pa ka mo tungas, musaka, kinahanglan mo, unsa, mo buylo ka. Gasolinahan, yun mo, maayo nga maka, unsa, sutoy yun ka nga to sa ibabaw. Maupod na sa atong Kristohanong pagkinabuhi. We need spiritual momentum. Aron makakabot kita nga to sa atong tumong, which is spiritual. Unsa? Maturity, otherwise called the capacity stage. Mao na atong tumong. Kamo mga bag-o pa, hinumdumi na gina. Naatay or naay gipahimutang sa Dios nato nga mga magtutuong kanang tumong. Our goal, which is spiritual maturity. Kay ug ang pagini mo pagtuon sa pulong sa Dios na kun wa kay gana, wa kay gugma, wa kay pagpanumbalin sa pagtuon sa pulong sa Dios, wa kay panahon, then unsa man nimo pagbahilo, dili ka maka kanang kabot sa imong tumong. Kasabot ka. So gikinahanglan ang atong pagbahilo. Adlaw-adlaw kining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Uban gani murag pula na kaayo mag sila lood na kung balik-balik na nawatay mahimo. Mao man ni atong paagi. Kaya this is the kanang very effective means nga imog yung masilsil yung tinuod ang mga pulong sa Dios nga atong ginatunan. Di man mahimog tinaphaw lang. Di man mahimog siniman na, binuan, tinuig, ug sagana lang. You see, dunay tulo ka matang sa attitude ngadto sa pulong sa Dios na ay bugnaw, na ay inadlaw, ug na ay nagsukaw-sukaw. Kasambot ka ba? Ang una nining attitude o imong pagtagat ngadto sa pulong sa Dios, bugnaw, cold. Wa kay gana. You see? Ikaduha, kanang, well, sa in English, itawagan na natog lukewarm, inadlaw, o kanang ang init, ang podbugnaw. You see? Ug ang ikatulo, nga buot sa Dios nga atong batunan, nga matang sa atong attitude, nga sa pulong sa Dios, boiling hot.
Sa may building hats binisaya. Di ba naga-bukal-bukal? Naga-sukaw-sukaw? Manibot sa Dios. Unang adlaw-adlaw tang nagtuon sa pulong sa Dios kay ang atong attitude nga sa pulong sa Dios nagsukaw-sukaw, bukal-bukal. You see? Mao na ang ganahan sa Dios, ang buot sa buot ang ganahan nga anha siya kanang mahimuot. We will be pleasing God. Gumikan ninyo at pagsunod lang sa iyong mando. You see? Ito nag-iingo Ginoong Jesucristo, if you love me, obey my words. Study it and obey it. You see? Kita ni mo? So, gani, kita mga magtutuo, giyatagan, gisangkapan sa Diyos, sa kaniyang tupang-wapang tanan, ha? God gave us, believers, His 10 problem-solving devices. Alang sa atong paggamit nga atong kanang isulob nato to confront and become victorious. Batok ni domination of the old nature in our life. Mao kini ang mga paagi kinatong ipangtunan, review naman ipangtunan nato ni nga bahin kini sa atong pagkamadinaugon. Mao ni ang mga gitudlos pulo sa Dios unsaon nimo pagka mananaog sa kinabuhi o sa sunod nga kinabuhi. That's it. Now God provided us the means for us to become winners, dili losers in our Christian life. Subo gyud palandungan nga labis kadaghan sa atong mga igsoong magtutuong way gana gyud sa pagtuon sa pulong sa Dios. Umikan sa daghang mga hinungdan. Usa nini sayop nila mga pasiuna. Unsa pa? Kanang kay wa man sila kalipay, hungaw man, wa man sila sud nga kamaturan. Therefore, bugnaw ang ilang pagtagad sa pagtuon sa pulong sa Dios. So mo na nga, we should remember that as believers, ingon nga mga magtutuo, gideklarar na unta kita, hinon nila natug unta, gideklarar na kita untang gawas nun. We are free, supposed to be free from the slave market of sin. Mao kini atong gitawag og merkado sa pagkaulipon sa sala. Mao ni atong paghubad ni slave market of sin. Now, ang mga slaves god atong panahon na, this is isagogical na po ni. Isagogical ba na? O yes, isagogical kay true history ang atong pagtuon ni ini nga. Atong panahon na mga naay merkado. Nga diyan ang mga baligyan ng mga merkado, mga ulipon. Unya, naay mga harianon, mga royalty families ka buot mulukat ini mga ulipon kay gusto nila mo ilang slaves. You see? Now, di man makalukat ang usa ka slaves pod o usa ka slave. You know what I mean? Ang usa ka ulipon dili makalukat og lain pong ulipon. Gakinahanglan ang harianon nga gawas nun, free, nga mao'y makapalit. You see? Now, ang gitandi na to nini, mo ang kahimtang na to. Sama nga natakitsod niya ng mga merkados, mga ulipon sa sala. O gakinahanglan o usa ka persona nga walay kanang pagkaulipon. You see? He's not a slave. He's a master. See? Agalon siya. Siya rapo na makalukat. Atong gitandi kang Ginoong Jesucristo nga maoray makalukat sa ulipon sa sala. Are you following me? So mo kini ang akong gihulagway nimo. Yes, we are supposed to be free.
Kay gilukat naman tayo ni Ginoong Kristo, no longer in bondage from sin. Apan nga man nga, sige pa magitang paulipon, balik-balik pagkaulipon. Anong aganahan pa mga dito sa suod, you're supposed to be free. But when it comes to our everyday life as believers, we still are in bondage. Basta, nga naman. Tungod lagi, kay naamantay kabubuton, naamantay free will. We oftentimes allow our old sin nature to control our life. It's a matter of choice. May mong ipili. So, balik-balik lang yapon ka sa pagkaulipon. Tungod kay, pinagilagi sa atong kabubuton, atong gamiton untang positibong bahin niya na, nga dili ta makontrol o madumala sa atong kinayang magsala nga ninhi sa atong lawas. Nga mas lawas. That's the very reason nga ang pagtuon sa pulong sa Diyos on a daily basis becomes so essential and a must for us to do if we wish to suppress and defeat sa pagkontrol sa atong kinayang magasala nga ni sa atong kalag. Mao na nga kanulay lang yun ang idumala niya. Mao nang sige lang yun ang pagkasala, nagalunang lang ihapon kita tuwanta dito sa dapit nga may gahom ni Satanas, inay adto tapuyo sa atong tukmang dapit. Our rightful place to stay, samtang niya pataning ay kaduhang bahin sa plano sa Diyos, mao ang gitawag og operational divine dynasty. Where naatanan diha, na gani ang tulo ka kanang panalipod nga mo ipikto kining maong panalipod kung tuwa ka sa sulod. Ang wall of fire, the guardian angel, ug encapsulation. These three protections will take effect sa diha nga ikaw nagapuyo diha sa imong dapit nga may gahom sa Dios, operational divine dynasty. O na kay puruhan nga ikaw may imong mananaog. Kung ikaw magmalahutayon sa imong pagpuyo diha, o nagatuman sa protokol nga plano sa Dios. Remember, again, the principle, it is a matter of choice. Naragyo siya mong pagpili. Mahimo god, kung mapili lang kag kanang mapildiro, mahimo. Kaya ikaw may manubag. You see? Apan dili buot ang Dios nga ikaw mapildiro. Kabubuton niya nga kitang mga magtotoo magmadinaugon. We become winners in our Christian life. Now, inomdom ka ba itong gibuhat ni Ginoong Kristo sa cross nga mao'y buhat niya sa kaluwasan? In a moment of time, all the sins of every person were borne by Jesus. Iyang gipasan ang tanan. He carried them dito sa iyang lawas. And he himself bore. Iyang gipasan ang tanan na mga kasalanan dito sa iyang lawas, dito sa krus. Samtang nagabitay siya sa krus. That we might die to sin, and live to righteousness. Kay, by His wounds, you were healed. Di man inagyo ng mga puntuhang atong gidadihan nimo. O kung buot ikaw gyud nga magmadinaugon lagi sa imong Kristawang pagkinabuhi na, mo na. Di man inagyo na. Di man nga ang kinaiya kanang dibuho o kalihukan sa kalunsay sa plano sa Dios sa kaluwasan. Itawag lang nato kaganihag soteriological transpansive plan of God ug sa iyang kalabutan ngadto sa himaya sa Dios nagafunction in one way.
Ako na po nang balikon in one way only. Kaya ang Diyos nagasangkap niining kaluwasan nga ni kanatong mga sakop sa kaliwatan sa tao in one way and in one way only, and that's it. See? God has designed the universe to function in one way. God has designed the plan of salvation to function in one way. Ako ginang balik-balikon. Usara gyud kapagi, and that's it. So mo na nga, kung tanaw nimo ang nahitabo yun nato, ingon nga mga katawahan, you see, unsay nahitabo nato yun sa atong pagka kanang membro o sakop sa kaliwatan sa tao, mao nga kita mga kaliwat ni Adan o di iba. You see, mao na nga mga kaliwat na lagitan nila na mo na panunod na to ang ilang salang panulundon. O as i-review na po, okay? Ato lang gihapong reviewhon kining mga points of doctrine din nga kitang mga magtutuo nga nasakop naman sa harianong panimalay sa Dios. We are already members of the royal family of God, and nahigawas na kita yadto merkado sa pagkaulipon sa sala, yadto yung higayon nga kita mihimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibuok natong kinabuhi ang pagdawat pagtuo. Pagdawat sa gibuhat ni Jesucristo dito sa cross. Kaya sa imong pagdawat sa iyang gibuhat, kana nagpasabot nga imong gituhuan sa Jesucristo nga siya ra ang bugtong manluluwas. You see? Siya ra magyud ang bugtong manluluwas. Ug niadtong higayon nga mihimo kag desisyon sa pagtuo kaniya, then mao kadtong mga kaayuhan, mga benefits nga imong nadawat gikan sa Dios nga gasa maning kaluwasan. You see, kita gidugtong gihiusak ang Ginoong Jesucristo hangtod sa hangtod, pinagi sa pagbautismo kanato sa Espiritu Santo, o niya suluban kita sa pagkamatarong sa Dios. Nagasulob na kita sa pagkamatarong sa Dios nga kumutanaw ang Dios nga wahan kanato, dili na ta mga hinukman, kundili unsa mga binalaan na ta. You see, we have been sanctified, and there are three kinds of sanctification: positional, experiential, and ultimate. Ang positional mo ni atong pagdawat gyud nato, pagtuog gyud nato ang Jesucristo nga atong manluwas, mao na positional sanctification. Positional na binalaan kita ang atong kaimtang. Yang sunod, experiential ang atong nakasinatian sa atong pagkinabuhing Kristohanon. You see, this is progressive every day. Mao na nga kinahanglan magtuon tas pulong sa adlaw-adlaw mapaagi. Aron sa ingon niya na ini kahumana tos tong kinabuhay din sa kalibutan ni ubanan nato sa Dios dito sa eternidad. Then ato na sinati atong madawat atong mapanag-iya na kanang gitawag ultimate sanctification. Ultimate. You see. So mo kana ang tulo ka matang sa pagbalaan na binalaan kita, sanctified. So we have been imputed God's perfect righteousness. We have been imputed God's eternal life. We have been imputed kanang unsa pa. Of course, gi-impute. Ang bupasabot sa impute, gisuluban ta sa pagkamatarong sa Dios. God's perfect righteousness, ang iyang righteousness plus R. Ang righteousness sa tao minus R. So karon mo ni atong isulob karon.
ang plus R, God's perfect righteousness. And in fact, gisuluban kita, isipan usab kita sa kinabuhing dayon, eternal life. Ug nahimo kitang mga anak sa Dios. Of course, ang anak sa Dios si Ginoong Jesucristo. Ang pasabot nga kita kay nagasunod man kita, nahiusa man kita kang Ginoong Jesucristo. Likewise, we are a children of God. So, samtag na. Anya gawas pa niya na nahimo na kitang sakop sa harian ng panimalay sa Dios. Ug ang atungan gisuwat na gyud dito sa Lamb's Book of Eternal Life. Gisuwat na dito nga dili na gyud na mapapas, cannot be blotted out forever. Ay kana mo ay nagkakwalifikar nato nga makakinabuhi na tauban sa Dios hangtod-hangtod dito sa eternity in heaven. Sabot, so mo ka na. Gawas pa niya na, kita na himong mananaog. It's, of course, that is the strategic victory nga itong naangkon at the moment we made the most important decision in life, to believe in Christ. So we became a believer, mga magtotoo, Kristohanon, mga luwas na, mga lungsorano na sa langit, o inunta tagalangit na, Pilipos 3:20, o kita namatarong na. So mo na ni, ang kanang humani ni, sa pag-enjoy na nato ni mga benefits of salvation, then, so naman kita sa plano sa Diyos diha, og mutikang nata sa ikaduhang bahin sa protocol nga plano sa Diyos nga kanang sundo na po nato ang mando sa Diyos de 2 Pedro 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So mana antod nga makakabuta sa atong tumong kay doon na may tulopod ka ang atong agian sa espiritual natong pagtubo. This spiritual growth has 3 parts. The first part is baby believer. So ang atong tunan mga basic, mga sinugdanan ng mga pagtulunan sa Biblia, hangtod nga makakabot ta sa ikaduhang ang ubahin nga gitawag og hingkod nga bahin. Hingkod, pagpasabot adolescent believers. Onya, ayaw hunong diha. Padayon gyapon. Keep on moving. Keep on moving on. Hantod sige kag-advance. Sige advance. Sibog. Ayaw naglingi-lingi. Ayaw atras-atras. Padayon hangtod makabot nimo ang atong common goal as believers with spiritual maturity. Mo na ang capacity stage. Ug balik ra gud ta ato i-rewind gamay may tungod sa atong pagka kanang na iway na kita o na lingkawas na kita gikan sa atong kahimtang kanang sakop o sud dito sa merkado sa mga ulipon. You see, unas tanan. Kinsa magyud ang unang binuhat o the first creature or creatures of God? Kinsa magyud? Bawa ka kinsa? Well, mga manulunda. Now, nas Kolosas Kapitulo 1, versikulo 16. O kini mga manulunda. Okay? Gipanguluhan kini ni unsa? Ni Lucifer. Mao na iyang original nga ngan. Kini si Lucifer tuod labing matahom kanila niining mga anghel. Ang laingan ko sa anghel manulunda. Millions of kanang mga anghel o mga manulunda. Okay? Kini silang mga anghel, kining mga manulunda, mga matahom. Mga kanang madanihon.
mga mahait og salabutan, mga kusgan og abtik. Magkabiyahe gani sila, ingon ka kusog sa kilat. Gusto kang magpaklaro ni naman na sa imong babasa diya sa libro ni Ezekiel, Kapitulo 28, versikulo 12. Ezekiel 28:12. Okay? Apan ang labing matahom kanila mao si Lucifer. Ang buot ipasabot sa Lucifer tuod kay kini kong Lucifer nga pulong originally gikan ni sa kanang Latin nga pulong. Ang original gyud lux, kading lux. Unsa man gining lux? Latin kani ha. Nagkahulugan ning lux og light, kahayag, suga, nga danag. Okay? Lux. Nagkaroon kini bang Latin grammar ila mo gunang i-decline like lux magita ang genitive. Okay? Lux. O niya, kung ilang i-decline, lux, luci, luci, lucem. O niya, karon ang fair, ikan sa pulong Lucifer, ang fair, mao ni ang tigda, carrier. Okay? So kung ato na nang tapuon kanang duha, lux o fair, he is a light carrier or light bringer. Kasabot ka? O kini si Lucifer, puno gid siya sa kaalam, full of wisdom, with perfect beauty. Hingpit gyud ang iyang pagkatahom, manyag. You see? I think that's the right word. Sabi niya siya, manyag, madanihon, matahom. Okay. So, he was full of wisdom with perfect beauty. Gani sa Isaias 14:12, inganlan kini Lucifer og mahayag nga kabugason, son of the morning. Maniyangan. Now, karon kini si Lucifer sinaligan malagi sa Dios. Mo'y nagabantay dito sa langit. Di ay panahon nga sa tanto ng suri-suroy tingalig lakaw-lakaw ang Diyos o niya nakalugar man ni si Lucifer og lingkod sa trono sa Diyos. Bisuhay sang lingkod. Paglingkod niya kami, uy, lami aman din yung pagmahimot ang Diyos. Aha, diha gis pag-ingong Lucifer adto. Wana. Of course, naibawaan man sa Diyos ang pinagi sa iyang pagka-omnisciente na sayran nga. Gitugkan na magpagkagarbuso si Lucifer. Nahambugiro naman. Okay? Diha. Wana. Paong ang iyang suga. Gipaong na sa Diyos. Mayon ang Diyos. Lucifer, sukad karon, dili na ka, you don't belong here anymore. Kaya gitugkan ka na sa pagkagarbuso, mapahitason, ambisyoso ka. Karon Lucifer, pag muna kong imong suga, dili ka na light carrier, kundi darkness ka na. Kangit-ngit ka na, prinsipe sa kangit-ngit ka na. O dili na Lucifer imungahan, Satanas na ang imungahan. Karon, Satanas, ako kang ilamba o ako na kang kanang tambog dito sa linaw sa kalang dito sa impyerno. Unya ni Lucifer nga kanhi, Lucifer nga karon Satanas na, nanighawak. Han sa kimbo, matod ba sa English? Nanighawak na siya. Ha? Mao ba na'y Diyos sa gugma?
imo lang kung ilabay dito linaw sa kalayo just like that, nadili ka na Diyos sa gugma, ug mauna. Binuhat ko nimo kaming mga manlunda ug ingnon lang minimo, ana. Dili ka Diyos sa gugma. Sumo ingon ang Diyos nga, okay. Karon Satanas, dili naman ka Lucifer, Satanas ka na. Dili sa kana ko itambog. Okay. Akong ibuspon. Ako karong buhaton ang tao. Mao na gibuhat ang tao. Unsa may tuyo sa Dios nga gibuhat ang tao. Aron kanang tawhana nga naapoy kabubuton sama ni Lucifer, mohimo sa iyang desisyon. Musunod ba siya sa Dios o musupak ba siya? Ug nahibaw na po kayo sa resulta. You see? Because kanang diha malagi siya free will. Free will is free. So, gawas nun siya sa pagpili. Musunod ba siya sa Dios o musupak? Ano na? Ug musupak siya na. Ibaw ka kung siya dagatan. Ano na? Or kung uyon siya, musunod siya, nahibaw ka kung siya dagatan. So gipakita sa Dios si Lucifer, si Satanas karon, gipakita unsa gyud ay ang epekto sa free will kabubutong hinatag sa Dios. Og ipakita sa Dios nga siya Dios sa gugma. Og hustisya pod. Di man gyud ang duha ka nagunang mga kinaiya sa Dios. God is love. At the same time, He is justice. Kita nimo? So, muna. Kaya dito, pag-ambisyon na yun ni Lucifer, pag-ingon niya, lami gid ni Diyos da. Naaman na si Siyas, Kapitulo 14, versikulo 13 o 14. Ang iyang 5 ka I will ni Lucifer. 5 I wills. Unsa may gingon niya? Primerong I will ascend into heaven. Mao una. Sunod, I will sit upon the mount of the congregation. Ikatulo, I will ascend above the heights of the clouds. Ikaupat, I will exalt my throne above the stars of God. Ikalima, I will be like God the Most High. Makigsama ako sa labing gamhan ng Diyos. Ang binisaya gini, I will ascend into heaven. Musaka, mukayab ako dito sa langit. Ikaduha, mulingkod ko, musaka ko, mulingkod ko sa unsa, the mount of the congregation. Ang ikatulo, musaka ako, lampas pag yun, the heights of the clouds. Ikaupat, I will exalt my throne above the stars of God. Akong pagadaygon, ang akong trono, labaw pa sa kabituunan sa Diyos. Kung ikalima, makigsama ako sa labing gamhan ng Diyos. Na mauna. Wala ni atong ilakbitan lang ni kining mga nahitabo gyud sa unang binuhat sa Dios nga ang mga anghel. Ug mao na ni karon nga nagatubang kitas gitawag nato sa doctrinal terminology nga angelic conflict. Gubat nga espirituhanon kini nga atong atubang. Si Satanas ug ang iyang mga demonyo usa kini sa atong nagunang mga kaaway. Ingon ng mga Kristohanon. Kay tulo man gyud ganag kong kaaway nato, the world, the devil, the flesh. The world, ang sistema ng kalibutan na ihamang Satanas. The world, the devil, ang yawa, si Satanas. And the flesh, kining atong unod, kining kinaiyang magasasala nga niya sa atong lawas. Kaaway ni nato
Na kundi ka magtuon sa pulong sa Dios, uwa pa ka magtuon sa pulong sa Dios, sa may imong naibawaan, unsa may imong makatunan, ikas ka maturan, di wala. Karon, mo bitaw nang giingon diya sa Juan 8:32, o sige sulti. You shall know the truth, and the truth shall make you free. Sa diha nga magtuon ka sa pulong sa Dios sa kamatuoran niya, ikaw magawas nun. So kung wa kay pulong sa Dios, di ka gawas nun. Ulipon ka. You are in bondage. You see? Na ay kanang imong ulipon sa sala. Kaya ato ni ipadayon ugma. Kay niya pamagkita sa The Doctrine of Soteriology, kini mga puntong atong ida kanimo. Hinaot nga kini mahimong kadugang nimo sa imong napundo ng mga kamatuoran diya sa imong kalag. Magampo ta. Amahan namong Dios, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga higayon sa among ambitay kanimo sa imong mga pulong. Dada kami pagbalik kung madinhi aron kami makwadayon sa among spiritual momentum. Pinagi dining pagtuon sa among pulong, pinagi sa YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Padangalan ang ini kining maong ministry. Dada kami pagbalik ug maaron kami makasibog gayud sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Ug salamat nining tanang grasya sa ngalan ni Ginoong Kristo, among bugtong manluluwas. Amen.